pasahero sa e-bike na banggaan patay sa Coastal Road. Atong dawato ng report ni Radyoman Bien Abanos. DXDC Radyoman Report. Namatay ang usa ka pasahero sa e-bike human nabanggaan ang gisakyan niini sa usa ka SUV alas 5:03 sa kadlawon Hunyo 28, 2026 sa Purok 8 Bukanak Coastal Road, Barangay 76-A, Davao City. Matod sa pamahayag sa Davao City Police Office, ang SUV gimanihos 33 anyos nga si alias J, taga Purok 9, Upper Piedad Street, Bato Turiling Syudad sa Davao. Ug ang e-bike gimanihon ni alias Ross, 19 anyos, taga Mabini Extension, Barangay 31 Dining Syudad sa Davao. Nga doon sakay nga tulo ka mga pasahero. Nasiran nga nagbiyahe sa southbound ang duha. Apan pag-abot sa right outer lane, nabanggaan sa SUV ang likod nga bahin sa e-bike nga nagresulta sa pagkaangol sa mga sakay nga sila alias Sugar, 16 anyos, ug alias Mar, 13 anyos, nga daling gidala sa balay Tambalanan. Apan ang sakay nga si alias Sal, 37 anyos, nakabsan sa namang kinabuhi atol sa insidente. Samtang pa rin karon ang investigasyon sa otoridad kalabot sa nisgutang disgrasya. Kasama mo sa Baritang Serbisyo Publiko, Radyoman Bien Abanos sa TAP Armen.